Kapobre, nalit ko gamay. Alas 8:08 na. Buntag mga kapobre, may buntag, may udtok, o may hapon, may gabi, kasama kang suok sa kalibutan. Karon mga kapobre, magbaklay-baklay ta doon sa atong trabahoan. Ayaw tayo pamasahe. Hindi ko masakay, kayo tayo pamasahe. Time check mga kapobre, alas 7:01. Mga kapobre, dol-dol ako sa highway. Doon na ta sa highway. Sa iskina Sudlon. Nakatungod sa GY mga kapobre. GY Square. Mga kapobre, layo-layo pa kita mga kapobre. Kita-kita alto sa trabahoan, bye-bye. Kapobre, nalit ko gamay. Alas 8:08 na. Kita-kita alto niya sa akong trabaho niya. Bye-bye sa, mag-in sa ko. What's up mga kapobre? Nako rin sa mong publication. At tumi mag-in dito sa main office na mo. Nya diri ko gisahin sa publication. Himo ko og mga basta mga welding ano. Ano yo. Muna ikato na ko na kumana tong mga past few days nga niagi nga diri ko gisahin. Diri lang tama na akong vlog mga kapobre. Minugbo lang niya akong vlog niya, pinobre sad. Palihog ko subscribe dia, so kung subscribe niya. Bye bye, amping. God bless sa tanan.